Jeremias 26. Sa dihang nagsugod paghari sa Juda si Joakim, nga anak ni Josias, giingnan ako sa Ginoo. Tindog didto sa wanan sa templo ug isulti ang tanang ipasulti ko kanimo ngadto sa mga tawo nga gikan sa kalungsuran sa Juda nga moadto sa templo aron pagsimba. Ayaw gayud say luoy bisag usa ka lang kabutang, basin pag mupatilinghog sila ug biyaan nila ang daotan nilang pagkinabuhi. Kung buhaton nila kini, dili ko ipadayon pagpahamtang ang katalagman nga hunaan kong buhaton kanila tungod sa ilang pagkadaotan. Gisugo ako sa Ginoo sa pagsulti ngadto sa katawhan. Ako, ang Ginoo nag-ingon, nga kinahanglang sundo ninyo ako, pinaagi sa pagtuman sa mga pagtulunan nga gihatag ko kaninyo. Kinahanglan nga patalinghugan ninyo ang mga pulong sa akong mga sinugo nga mga propeta, nga gisigihan ko paanha kaninyo. Apan wala gayud kamo mutuman sa gisulti nila. Kung dili ninyo buhaton kining mga butanga, buhaton ko niining temploha ang nahitabo sa Silo. Unya ang ngalan niining syudara gamiton sa tanang nasod sa kalibutan silbing usa ka tunglo. Nakadungog ang mga pari, ang mga propeta ug ang tanang tawo kang Jeremias nga nagsulti niining tanan didto sa templo. Ug sa pagkauman gayud niya agsulti sa tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya, gidakop siya sa mga pari sa mga propeta ug sa katawhan ug naninggit sila. Angay kang patyon tungod niini. Nganong nag-ingon ka man sa ngalan sa Ginoo nga kining temploha may sama sa Silo ug gun-ubon kining syudara ug walay bisan usa nga makaikyas? Gipon sisukan sa katawhan sa Jeremias dito sa sulod sa templo. Sa pagkabalita sa mga pangulo sa Juda bahin sa nitabo gikan sa palasyo sa hari, miadto sila sa pultahan sa templo nga ginganlag bag-ong ganghaan. Unya, miingon ang mga pari ug ang mga propeta ngadto sa mga pangulo ug sa katawhan. Kining tawhana angay silutan sa kamatayon tungod sa iyang gisulti batok sa atong syudad. Kamo mismo nakadungog kaniya. Unya miingon ako sa mga pangulo ug sa katawhan. Gisugo ako sa Ginoo sa pagsulti sa tanan nga nadungog ninyo nga gisulti ko batok niining temploha ug niining syudara. Kinahanglan nga usbo ninyo ang inyong pagkinabuhi ug ang inyong mga binuhatan ug kinahanglang tumano ninyo ang mga pulong sa Ginoo nga inyong Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili ipadayon sa Ginoo ang pagpahamtang sa katalagman nga iya untang ipahamtang kaninyo. Karon, ania ako ubos sa inyong gahom. Buhata kanako ang gihuna-huna ninyo nga angay kanako. Apan hibaluin ninyo kini. Kung patyon ako ninyo kamo ug ang tanang lumulupyo nining syudara, sad-an tungod sa pagpatay sa taong walay sala, kay ang Ginoo man ang nagsugo kanako sa pagsulti niining tanan kaninyo. Unya ang mga pangulo ug ang katawhan miingon ngadto sa mga pari ug sa mga propeta. Dili angay silutan sa kamatayon kining tawhana, kay siya misulti man kanato sa ngalan sa Ginoo nga atong Dios. Unya mitindog ang pipila sa mga kadagkuan ug miingon sa katawhan nga nagkatigom. Sa panahon nga si Ezekias maupay hari sa Juda, si propeta Mikias nga taga Moreset nagsulti sa tanang tawo nga ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon. Ang Sion daruhon sama sa usa ka uma,
mahimong sama si tinapok nga bato ang Jerusalem ug ang bungtod nga nahimutangan sa templo mahimong usa kalasang. Wala patya ni Ezekias o sa iyang mga sakop si Mikias. Nahadlok hinuon sa Ginoo si Ezekias ug nagpakiluoy kaniya. Busa wala ipadayon sa Ginoo ang pagpahamtang kanila sa katalagman. Apan karon pinaagi niining atong buhat, hapit na kita mahiagom sa makalilisang nga katalagman nga kitaray nakaingon. Apan ako gipanalipdan ni Ahikam nga anak ni Safan busa wala ako itugyan ngadto sa katawhan aron ipapatay.